Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong buntaga mas ila-ilahon pa nato kining proud bisdak Cebuana ni mga kapuso sa nagpadayon karon nga reality singing competition di sa Kapuso Network nga The Clash. Ubay-ubay na gini siya mga pasidungog nga nadawat gumikan sa iyang manindot kay nga mga performances sa maong programa. Ila-ilahon ta karong buntaga mga kapuso si Jessica Villarubin. Good morning, Jessica. Hello, good morning kaninyong tanan. Thank you so much. Nico, good morning. Proud bisdak yun taga lungsod sa San Fernando, Jessica. Can you tell us sa imong nagdako ba gyud ka nga moapil na kaog mga singing contests asa man kanaliwat ani imong talento? Yes, Nico. I started singing when I was 6 years old and bata pa lang gyud ko, nagsugod na gyud ko kanta which is mo pud toy way nga nakatabang ko sa akong family which is kung makadaog ka makatabang ko sa akong family nga nami mapalit nga pagkaon. So at the early age, nag-apil-apil lagid ko until nag-high school and college. Murag di din imong first time no karon nga season kay before naka-apil na pud ka? Yes, season 2, ni-try pud ko audition but sadly wala ko nadawat. And katong pag-pandemic wala man mi work and I saw nakita kong post nga na audition sa The Clash and nakanahon na ako nga what if mo try balik and then one of my dream mong god is to perform in a TV competition like The Clash as in dako siya nga competition nga mao ko'y dream sa akong family so ni-try ko and then for my second time dito na ko nakuha which is happy kay ko. Kumusta were you expecting because we learned nga murag ikaw mismo day kuno na sorpresa sab dihang gitawagan ka? Oo, tinuod. Wala gyud ko nag-expect nga ma-emailan ko nga giimbitahan ko nila sa final call which is sa Quezon City diri na sa Manila. Ang mo nay challenges nga ako pong na-encounter nga unsa una ko nga pandemic lisod kaayo. Unsa una ko pag-ari sa Manila pero ako magyong pangandoy so ni ari gyud ko. Kumusta man so far ang mga challenges nga imong naagian na sa kompetisyon ug unsay mga preparasyon nimo ini, Jess? Ang The Clash, no, every round, very challenging jud kayo. Di ka makaibaw unsay sunod. Like for example, like for round 1, like ikaw ra usa, and then round 2, pares mo partner, pares kontra pares, which is kada round gyud siya very challenging gyud ang The Clash. And akong preparation is enough sleep and pahuway gyud. And iwasad ko sa mga sweets o mga tamis kay di pwede sa tingog. Just on your part, Cebuana, nabay pressure nga imong gibati sab nga murag sundon ang tunob sad sa laing kampeonato sa The Clash si Golden Cañedo? Ako lang yung gitan-aw si Golden as motivation. Imbis ma-pressure ko, gusto ko ma-motivate ko and I always do my best nga in every performance I give 100%. You were saying kanina, Jess, nga kaniadto pa bata pa ka mag-apil na jud ka og mga singing contests kung doon na kay mahatag ang mga tips sa atong mga viewers nagtan-aw karon kining mga kontesera, mga talentado na atong mga kapuso. Yes, ako lang yung ikatambag nila, just believe in yourself and don't give up on your dreams. Naaman tay mga failures and rejections nga maagian sa atong kinabuhi pero basta laban lang gyud. Sa milabay na mga episodes nindot kay ang mga pagdaig commendation sa imo, maka standing ovation gali ang mga judges kanimo. Sa reaction din nimo ana, Jess? Actually no, lipay kaayo ko gyud as in murag di gani gihapon ko makatuo nga inana ba nga nahitabo na siya nga kanta ko yan sa celebration with the judges, which is I'm very happy good nga it helps me pod nga to boost my confidence. Jess, di na mo palabyon ang higayon karong buntaga, pwede ba may mangayo nimo og sample, few lines lang, Jess, unsa may kanta that will best describe your emotions imong pagbati karong buntaga? Sige. I'm no rise up, I rise like the day, I'm no rise up, in spite of the hate, and I'll do it 1,000 times again, we'll rise up.
pagkanindot sa mensahe. Rise up. Jess, basin gusto ka gamiton ang kahigayunon, ma-invite ng atong mga kaigsunan diri sa Central ug Eastern Visayas atangan ang The Clash. Nanginaot ko nga tan-awon mi ninyo The Clash every Saturday and Sunday. Sa Saturday it's 7:15 after Pipito Manaloto, and Sunday 7:45 p.m. after daig kayo ng lola ko. And while watching, guys, naami online live stream sa Twitter, YouTube, and Facebook, which is, well, nagtanaw mo, pwede mo mag-comment or something. And of course, don't forget to follow, like, and subscribe all The Clash social media accounts at GMA The Clash. And sa akong pong social media accounts, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, Jessica Villarubin. Daghan kayong salamat! Wow, thank you so much, Jess, sa pag-uban ka namo. We look forward to seeing more of your performances sa The Clash. Daghan kayong salamat kang Jessica Villarubin. Daghan kayong salamat! Thank you!